Ang kasamtangang COVID-19 pandemic naghatod kanato og mga makalilisang nga mga panghitabo. Sakit sa minilyon, kamatayon sa libuan, panirado ug pagawagtang sa daghang mga negosyo ug trabaho. Miguba usab kini sa naanda natong mga kalihukan. Sanglit, tungod sa social distancing nga hugot nga gipatuman sa atong kagamhanan, dili na kita mahimo nga magtapok o magpundok-pundok. Labing dakong naapektuhan ang atong dagkong mga kalihukan sa atong maabot nga 500 Years of Christianity celebration. Apan, isip bunga gihapon sa atong pagkaginasahan sa Kristohanong pagtuo, aduna gihapon kitay mga kalihukan nga wala nagkinahanglan og pagpundok-pundok o panagtapok. Kini angayan natong atangan ug salmutan. Pinaagi sa internet ug teknolohiya, nagpadayon na ug aduna pa kitay umaabot nga mga kalihukan aron atong matimaan ang atong ika-kinyentos nga kasumaran. Duna kitay gitawag nga mga social media activities. So i-follow lang ang atong official Facebook page sa 500 Years of Christianity Celebration. Mga igsuon ko, diya sa atong pagtuo, we have so many social media activities that we can always join and follow to make our celebration of the 500 Years of Christianity more fruitful and meaningful. Busa, dungan natong himuon ang virtual space into a sacred space. Sanglit kitang tanan, bisang asang dapit sa kalibutan, we are all gifted to give.